Hi, I'm Jem and this is my negosyo. Ganahan dyan po. Naghuna-huna lang ko kung unsay akong ibaligya online balik kay sa una lang palang jud nag online selling nako. Gusto kog food. Ampo jud ko sa Ginoo ato nga atagan ko niya idea ba kung unsa jud ang akong ibaligya hantod na sud sa akong utok ang kanang mango float. Rinto nagtry kog himo, nagbalik-balik ang nakapalit. Unya mao dayon to nga sukad sa una until now ang wa jud nako usba ang akong timpla. Nya mo di ako pangarap nga na ako'y buhatan kay di ko kanang dito samo kay na ay mga bata. Huntod wala ko ka nag-expect nga gihatag sa Ginoo. Cream kanang graham, condensed milk o mangga kana ra. Unya ang importante kanang akong gikuan nga limpyo gyud mo nang gibuhat sad nako ang buhatan jud nako kay para masigurado nako nga limpyo. Ang sekreto ra nako nga kuan limpyo o lami sakto wala gitihik. Dili tihikon kay para magbalik-balik gani ang mga kuan. Mas gusto nako nga masatisfied gani sila dili kanang ulangan or natihikan sa product sa price nga ilang gibayad sa ako Last year ma'am 34th birthday nako unya kanang ang first na akong plan jud ato nga mo adto ko sa park manghatag ko birthday nako maghimo kog dako unya ihatag na ko sa mga bata ba na kuan nako nga di sa amo na lang simbahan ako ipakaon sa Giant Mango Float kasagaran nga nag-order kay kanang party na ay mga ligo silang dagat, church activities nila o birthdays. Naasay mga inila nga nakatilaw o nakapalit sa akong Mango Float. Naasay uban sa restaurant, nakakuan sad sila, nakapalit sad sila. Sa uban nga gustong magnegosyo kay kanang dili lang jud muundang padayon lang consistency gani kana kay para ang mga uban nga gustong mangita na ara sa dayon gani dili kay igpangita nila inquire wala di na sila mobalik always naa lang padayon niya kanang trabaho lang liho kay giingon man sad sa Ginoo nga lihok tabangan ta niya. Ready for delivery.